Mga igsoon ko diyan ni Kristo, magisgot kita karon ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Atong mabasa diri sa 1 Pedro 2:9, apan kamo mao'y usa ka kaliwatan nga pinili, ang kahugpungan nga harianong sakerdote, ang nasud nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magamantala sa kahibulungan nga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, klaro kayo nga kini di ay nga usa ka pinili sa Ginoo. Nga kinahanglan usa ka, kung ikaw usa ka membro sa simbahan, kinahanglan aduna kay prestod. Ang tinuod di ay nga mga katawhan nga kaugalingon sa Dios nga naghupot sa usa ka prestod o sakerdote nga pagkapari. Mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, nagaingon siya ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Busa kini nga mga membro sa simbahan nga adunay prestod, kana siya usa ka pinili og gikan sa kaugalingon nga katawhan sa Dios og gitawag sa Ginoo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag aron pagsangya usab sa ebanghelyo kay aduna man siya mga otoridad sa prestod. Nasayod ko mga kaigsunan kini tinuod o kini natuman na diha sa simbahan ni Kristo.